Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamong tanan og karon? Magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit sa Joshua 1:8. Joshua 1:8. Akong pagkabasahon ug sunda sa inyong kinabuhi. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang na hasulat niini ug magmauswagon ka. Mao kan ang ato karon nga ipaambit mga higala ug mga igsuon. Sa dili pa kita magpaambit mga higala igsuon, ako dahil ipangumusta ang tanan nga mga mangingisda, ang tanang mga construction workers, ang tanang mga OFW, ug ang tanan nga mga mamumuo, ug ang tanan nga mga drivers. Sinaot nga namo sa may panglawas uban sa inyo nga panimalay. Ang karon mga higala igsuon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Dios. So, usbon ako mga higala igsuon. Kumusta kamong tanan? So, kaning ato karon nga ipaambit nga bersikulo, nagkabahin kini og kaning panalangin pagka mauswagon. So, unsa ba ang pagka mauswagon sa tao? No? Mao ni siya karon ang ato nga ipaambit. Magmauswagon, pagka mauswagon. So, akong basahon usab ang ato nga gipaambit. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang nasulat niini og magmauswagon ka. So ang tao di ay nga magmauswagon o kaning gipanalanginan, ang iyang gikinabuhi mao di ay ang pulong sa Ginoo, no? Mao ang Biblia, no? Dili di ay katong mga nakahuman ka, naka-edukad ka, no? Nakahuman ka sa imuhang pangayo ug nagmauswagon ka, daghan kang yuta, daghan kang kabtangan, no? Daghan kang salakyan. So dili di ay kana mo'y gipasabot. Ang gipasabot ri sa pulong sa Dios, ang tinuod nga magmauswagon nga tao katong taong sa diin. Iyang gikanabuhi ang pulong sa Dios. Nagbasa siya matag adlaw ug matag gabi, no? So ang tinuod di ay nga magmauswagon nga tao mao ni ang katong ginasulat sa pulong sa Dios, iyang gikinabuhi niya. Iyang ginasubay ang pulong sa Dios, no? So mao di ay kana ang tao nga magmauswagon o gipanalanginan, no? So ang tao di ay gipanalanginan kato di ay nagtuman sa mga sugo nga gihatag sa Dios, di ba? So kinahanglan mga higala igsuon nga ato ning masabtan, no? Masika makaingon ta ba nga ako nagmauswagon ko tungod sa ako negosyo, di ba? Nagmauswagon ko tungod sa ako ang mga plano, dili ang tanan nga kaalam o kay bahalo kanato mga higala igsuon nagikan kana sa Dios, ha? Dili nato na ikapabugal. Hinuon ato inuon nga pasalamatan kanunay ang Dios tungod kay gihatagan tag kinaalam o kahibalo, di ba? Delikado mga higala igsuon nga dili nato labuton ang Dios sa ato ang gipantrabaho sa atong mga negosyo. Ha? Delikado kaayo kana. Kay kana siya iya na sa kalibutan, no? So walay labot ang pulong sa Dios ni ana.
So, ang tinuod nga magmauswagon mga higala igsoon, katong tao nga sa diin mahadlokon siya sa Dios. Matinahuron siya sa mga sugo sa Dios, di ba? So, diri nato masabtan nga bisag unsa pa nato ka daghang kabtangan sa kalibutan, daghang tang mga kayamanan. Apan kung wala nato gikinabuhi ang pulong sa Dios, ay useless tanan. Dili di ay nagipasabot sa Biblia nga ang taong magmauswagon pag gipanalanginan ang iyahang ginasunod mao ang pulong sa Dios, no? Nagabasa siya matag adlaw ug matag gabi, di ba? So, mas maayo na gani karon mga higala igsoon, no? Kaya aduna na kita yung mga adunay YouTube, di ba? Oh, mag-search lang ta diha, makadungog na ta sa pulong sa Dios, di ba? Oh, nga maminaw ta sa mga wali, di ba? So, ang usagi ka punto nato mga higala igsoon aron nga dili ta malipat, dili ta matalang magbasa kita sa pulong sa Dios, di ba? Kung aduna tay nalibugan, aduna tay na dili ato masabtan ato ang ipangaplana sa mga piniyalan sa Dios sama sa pastor, di ba? Sila ang ato nga suginlan. So, sila magmaymay kanato. So, kinahanglan nga ang mga pastor mutuman po ta sa ilang ginasugo. Laban ang pastor, may istorya gina, pagbasa kamo sa pulong sa Dios ug ikinabuhi kana ang pulong sa Dios. Di ba? So, kinahanglan nga ang atong namunuan, ang ato ang maoy nagdala kanato paingon sa gingharian sa Dios, ato silang respetuhon, di ba? Mo siya ang tinuod nga nagmauswagon nga tao, na? Dili di ay katong daghan kang mga salakyan, kwarta, bulawan ba diya? Apan wala nimo gikanabuhi ang pulong sa Dios, useless tan. Pwede na nga usa ka pamilok, usa ka adlaw lang kwaon sa Dios. Ha? Pwede na. Tungod kay ang imong kagalingon, imong ginapabugal. Di ay kitang mga Kristohanon, kitang mga iya sa Dios, wala ta nabuhi diri para ra mo kaon. Ha? Para mo tigom sa mga pagkaon. Kundi nabuhi ta diri aron mo serbisyo ta sa Dios. Nabuhi ta diri aron mo tabang ta sa balay sa Dios, no? So, dili lang di ay tigpaminaw, kundi aduna tay aksyon diya sa balay sa Dios. Ha? Nabuhi ta diri, dili lang sa pagkaon, ha? Kundi gibuhi ta aron makatabang kita sa balay sa Dios, di ba? So ang tinuod ay nga magmauswagon kato di ay tao nga sa diin nagbasa adlaw o gabi isa pulong sa Dios. Ha? Og iyang gikinabuhi ang pulong sa Dios. So, ang Ginoong Hesukristo, kung maingon siya nga paghigugmaay kamo sa usap-usa. So, atong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo nga maghinugmaay kita, di ba? So, kung ang gugma maoy maghari kanato, ang kalinaw uban kanato. Di ba? Bisan pa sa palibot adunay gira, naay kagubot, apan sa sulod sa atong kasing-kasing sa atong hunahuna malipayon sa gihapon. Ngano man? Tungod kay ang Dios maoy nagkupot kanato. So mao di ang tinuod nga nagmauswagon nga tao, na? Ang tao nga magmauswagon di sa pulong sa Dios, bisan pagdaghan pa ng mga pagsulay nga maagyan niya, mga kasakit, nagpabilin ang iyang kalipay. Di ba? Nagpabilin ang iyang pagdaig ngadto sa Dios, no? So tinuod siya nga nagmuswagon, no? Kay ang tao nga nagmuswagon lang sa mga bahandi aning kalibutan na aabot ang pagsulay, kasakit, luya siya, di ba? Tamayon pa niya ang namunuan nga gobyerno, di ba? Dili, kundi ang tinuod ay nagmauswagon sa pulong sa Dios, bisan pag maagyan siya unos, bagyo, kasakit, nagapabilin nga siya magmauswagon di sa Ginoo. Abi nyo mga higalaigsoon, ang tinuod nga nagmauswagon di sa Ginoo,
sa diin nga naay mga pagsulay nga paglutos nabakod og nalig-on hinuon siya, di ba? Mao di ay ang tinuod nga magmauswago ang tao. Ang katong tao nga mahadlokon sa Dios o gikinabuhi niya ang pulong sa Ginoo. Di ba? Nasabtan nato mga higalayson. So, kinahanglan gayod nga magabasa kita sa pulong sa Dios aron kita dili ta malipat sa mga mini nga nagtudlo o sa iyo nga mga pagtulunan. Kay kita kung dili kita magbuka, di kita mo action, aw mo sunod-sunod ata muratag katong palo sa talibanog nga bisag asa ang talibanog mo uyon-uyon. Dili kinahanglan basahon nato ang Biblia. Dili ra pud magbasa tas Biblia, kundi mamina usab ta sa mga wali. Di ba? Aron mabala nato sa tinud mahigaligsoon kung kaning magbasa sa pulong sa Dios sa pirmiro dili pa taw atan sabtan. Apan gikinabuhi nato tagay natog time nga magbasa ta sa pulong sa Dios hantod nga ang Dios mo'y magapamuhat sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. So diya na ta makahibalo nga kani diing kuana punduka nakabalo na ta. Di mo kuana ang imong kasing-kasing mangita na sa husto o tinuod nga pag-interpret sa Biblia o sa pulong sa Dios. Mangita na ka, di ba? Dili na kalayan dili dito siya kuan kay sukwahi man sa pulong sa Dios. Katupod pika sukwahi man. So mangita na imong kaning kinabuhi, imong kasing-kasing sa sakto nga pagtulunan, di ba? Apan kung dili ka maminaw sa pulong sa Dios, dili ka tigbasa sa pulong sa Dios, aw mo kag hangin nga mo bisag asa ka mo tuo dayon ka. Dili na ang tawag na patuo-tuo, dili na siya magtutuo, patuo-tuo ra. Di ba? Kinahanglan mga higalayson, no? So kinahanglan Japon ang edukado, ang edukasyon, di ba? Wala kaning tanan lagi na kay na kay tinapusan. Naon sa imong natapos karon, kinahanglan imong pasalamatan ang Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y nagahatag kanimo, nagahatag og kusog nga tagaan ka ng kinaalama kay baluha. Makalampuas ka. Dili nga ang imo na nung kagalingon mo imong gipahinambog, ang imo na noon nga mga naabot ba. So kuhay na siya sa Dios. So kuhay sa pulong sa Dios, di ba? So ang tanan nga gihatag kanato kay balo unsa atong nahon-anaan iya na nagikan sa Dios. Muna nga ang tinuod ay nga nagmauswagon nga tao katong tao nga sa diin madlokon siya sa Dios ug matag adlaw ug gabi nagapaminaw siya sa pulong sa Dios ug nagabasa sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia, no? So mga higalayson, mao di ay kini ang tinuod nga nagmauswagon nga tao katong mga bliss, mga gipanalanginan sa Dios, no? Kinahanglan di ay nga atong sundon, walay lain atong sundon kundi kaning Biblia. Wa nay lain pang sundon nato kani, di ba? Mga pastor, tanan nga pastor sunod na sa pulong sa Ginoo, di ba? So kinahanglan kita usab magbasa kita taga atog time, taga atog panahon sa pagbasa, di ba? Daghan maganing panahon nga sa Facebook, YouTube, daghan yung panahon na kani panahon kinahanglanon kay sa atong kinabuhi, di ba? Mga higalayson kasabtan ninyo. Mas kani ang tinuod nga pagkaon nato sa atong kalag kaning pulong sa Dios, kaning Biblia, di ba? So kita pud nga nagbasa pud ta niini, dili na pud ta malito, dili na pud ta kaning matunto sa mga lipat-lipat, di ba? Mo ni nakamaayo kanato. Before ta sa wala pa ta magbasa higalayson, ako ni istorya kanyo. Sa dili pa ta magbasa sa pulong sa Dios nga maong Biblia, mangayo tag kinaalam kay balo sa Dios. Kay ang kaalam kahibalo sa Dios, ang kaalam o kahibalo nagikan ka na sa Dios. Muna nga sa dili pa kita bisan sa YouTube na mga wali diya, sa dili pa ta maminaw diya magasampi ta sa pulong sa Dios. Mga sampi ta sa Dios nga unta og ginaot makasabot ta sa mga wali. Di ba? Kinahanglan na nga mo kanta mo maminaw ta sa mga YouTube unsa diya mangayo tag guide sa Dios, mangayo tag kinaalam kay balo nga makasabot ta sa iyang pulong.
Na mao na siya mga higalagson. So mga higalagson, ang tinuod ay nga gipanalangin sa Dios magbaswagon katud ang tao nga madlokon sa Dios ug katong tao nga sa diin nagbasa siya matag adlaw o matag gabi. Mo siya gingon ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug pag kinabuhi na ba sumala sa tanang nasulat ug magmauswagon ka. So kinahanglan jud nga sa tanang nasulat sa Biblia ato nga ikinabuhi ato ipangayo sa Dios nga unta ang yang grasya o kaluoy mo'y mga guide kana to kay sa tinuod mga higalagson kung wala ang grasya wala ang kaluoy sa Dios dili ta maka bisan sa pagpaminaw dili gurta di ba dili ta layan maminaw samot na magbasa sa Biblia di ba apan kun ang grasya sa Dios o kaluoy na kanato mo na nga mugahi nagi ka gusto nagi ka layan ka maminaw mausab gid imong kinabuhi higalagson. Basta ang Dios maoy magpanglihok sa atong kinabuhi. Muna nga muduol ta sa Dios, mga itagpasaylo, maghinulsul ta sa atong mga kasalanan, ato ang nabuhat nga dili mayo ug ang Dios maluluyon sa tanan. Tanan nga mingduol kaniya sa tinud-anon, matinud-anon sa kinasing-kasing gayod, ang Ginoo malipay. Bisan pag unsa ka makasasala karon, kun muduol ka sa Dios, ang Dios malipay. Ngano gusto sa Dios nga ang tao muduol sa iya Parang dili siya maadto sa kapamakan. Kadto sa kalautan ba mao na siya mga higalagson nga karon andamo tong kasing-kasing magahinta og paminaw sa pulong sa Dios magbasa ta sa pulong sa Dios kay ang tinuod nga magmaswagon nga tao katong nagbasa sa pulong sa Dios ug iyang kinabuhi ang mga pagtulon-an nga naa sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios. Daghang salamat mga higalagson hinaut nga napumoy gamay nga nasabtan sa ato karon nga gipaambit